The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Agi o pagsunod sa atong naandan nga buluhaton, ang sunod nga pipila ka gutlo ato kining igahin alang sa hilo mga pagampo, in order that we might be properly and academically prepared to concentrate sa pagtudlo sa pulong sa Dios. O busa gikinahanglan ng atong pagsugid sa atong mga sala ngadto sa Dios kamahan, aron kini dili mahimong babag sa atong pagabuhaton nga pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Alang kanimo higala nga wala pay kalwasan, the issue you're facing is not confession of your sins. It is using your free will so you can make the most important decision in your life, the decision to believe in Christ as your Lord and Savior. Acts 16:31 nagamando, nagaagda sa tanan, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Busa sa hilo magampota. Magampot, balaan na mo nga Diyos, among giangkon kining among pagkabuhaton nga pribilehiyo. Gani ang among pagkabuhi hangtod ni gayuna, dako kining grasya nga among gipahimuslan. To have the freedom and the opportunity of fellowshipping in you ug sa imong pulong. We are grateful, Father, that through your grace, you brought us this time in this Bible study today so we can take in your precious word, which is the only shield we can equip and arm ourselves so we would be able to confront any false teaching that religion tries to spread ni ining kalibutan nga gigamhan ni Satanas. Magampo kami niini gayon na nga imo kami nga tagan niya ng gikinahanglan namong pagpunting sa mga nauna. Give us the concentration pinagi sa pagpuno kanamo sa Espiritu Santo. Dasiga kami, hagita kami, O Diyos. Motivate us to the things you're going to teach us. These things we pray that you make them a blessing to us. Well, I pray that you use me, your humble servant, as your instrument to touch others' lives. Help me, Lord, not to be concerned about what title I hold, but instead, ang akong kinabuhi, makahatag kini og paningingnan to show to others your grace. We pray all these in Christ's name. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga igsuon diyan ni Kristo, atong mga subscribers, atong mga higala nga bag-o pa. So we warmly welcome all of you. Karon natay pagduputan nga pagtuon nga I'm sure murag may interesado ka tingali. Well, ang atong uluhan, God's greatest gift to man, ang labing labaw nga gasa sa Dios ngadto sa tao. Okay, so are you ready? Una sa tanan, ginaingon sa kalibutan
ang kalibutan nagsulti nini nga ang Pasko kuno mo'y labing sadya, puno sa mga Hudyaka, labing manindot nga panahon sa tibuok tuig. Sa in English pagod, gani naaman ka na sa alawiton nga, it's the most wonderful time of the year. Wala labot pa. Ang panahon sa Pasko, mo kinihigayon alang sa mga family reunion, panahon sa panagtapok, holiday gathering, panahon sa paghinatagay mga regalo, sa laktod nga pagasulti panahon kinis paghiusa sa panaghigugmaay o panagdait sa atong mga haduol sa kinabuhi. Paghimamat sa atong mga maninoy o mga maninay, mamasko kanila o paglipay tungod sa dakong kasaulugan sa tibuok kalibutang Kristohanon, agi kinigtamod sa manunubos nga gipakatao didto sa pasungan ang Dios nga nagpakatao aron sa pagtubos kanatong tanan nga katawhan. Apan taliwa nining tanan nga mga kagahob, paglipay ug Hudyaka, dili natong mga Kristohanon dili angay kalimtan ug di ibali ang kamanungdanon ug kabililhon sa pagtuon sa pulong sa Dios nga gitawag sa in English o post-salvation epistemological rehabilitation. Sanglit basig nahikalimot ka ang doktrina sa Biblia mo'y imong nagauna nga pasiula in your scale of values. In fact, imo ka ng kinabuhi ingon ng Kristohanon. Tungod kay kunwa ka na ang tanan ta mga Hudyaka o paglipay nining panahon sa Pasko, mamahimo lang ka na silang giingos in English o ritual without reality is meaningless. Ang gikinahanglan unta kanato mao nga atong pagbarog nga maligon diha sa prinsipyo, ritual with reality is meaningful. Busa aniya kita niini na usab nga pagtuon sa balang pulong sa Dios aron makakat-on kita og dugang sa pulong sa Dios nga mao ang hunahuna ni Kristo, segundo Corinto 2:16. Atong nakita og nasayran ang nagkadaiyang mga panghitabo, mga katalagman, mga hampak sa kinaiyahan, sama sa mga linog, mga bagyo, hurricanes, mga tornado o buhawi sa atong pinulungang Binisaya, mga pag-ulbo sa mga bulkan, mga tsunami, napay mga pusil sa bisag asang lapit, sama sa mga kalingawan o mga concert, pusil sa mga eskwelahan, bisan pa sa mga simbahan, ug daghan pang mga kagubot sa bisag asang dapit. Kini mga dili na kasagaran nga mga panghitabo, di ba? Niya pagyud ning samot na nining pandemya, kining pagsud na sa COVID-19, nagkaanamanam ganig panggawas kining nagkanlaing mga Grigong pinulungan, mga Delta, Kappa, Omicron. You see? Abi nimo, ang mga katawhan ni ini karong panahon na, daw misamot ang ilang pagkabugnaw sa pagdangop sa gahom sa pulong sa Dios o sa maayong balita sa kaluwasan. Samot ang ilang pagkabugnaw sa pagdangop. Ang bagang duot sa katawhan ni ini atong panahon karon, wa na'y pagkaamgo sa kamanungdanon sa pagdawat sa mayong balita at sa kaluwasan. Inay kini sila mudawat niini, nagtuhuman gayon sila sa paghagop sa ilang naandan nga matod pa mo'y ilang hingmatan nga relihiyon. Musa, maupod ko rin ilang pagkamatyan. Klaro, tataw, tinaw manunta ang pagpahayag sa Diyos sa iyang mga mayong balita sa kaluwasan
pinagi lamang sa iyang bugtong ug hustong paagi, pagtuo lamang kang Ginoong Jesucristo lamang. Abi niyo mo, maunta ka ng matang nga mensahe. That's the very message these people should realize. Kaysa higayon nga kining maong mga katawhan would come to their senses. Unya, magausab sa ilang mga nahuna, they would repent ug mutuo sila kang Ginoong Jesucristo ingon nga ilang personal nga manluluwas. Nan, mao kini ang makapabali. This is going to change the tide. Ug busa, kanang ilang pag-usab sa ilang mga nahuna, bahin kang Kristo, mao kanay makapalig-on pagbalik sa nasod nga ilang gipuy-an. Tinuod, maunta ka na hustong lakang. That should have been the right step. Nga mulig-on pag-usab, muuswag pag-usab ang nasod nga ilang gipuy-an. Apan sama sa ako ng giingon. Samtang nga usa ka nasod o ang iyang mga mulupyo, umos lang gihapon sa ilang namat ang relihiyon. Ug magapadayon lang gihapon sa pagsagop sa ilang mga gitawag tas in English ug mga preconceived notions sa ilang relihiyon. Nan, ang ilang nasod, inay mo dawat sa mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Kini, magapabilin lang gihapon sa iyang kahimtang. That means, the very country diin sila nasakop, produktora sa desisyon sa iyang mga mulupyo. Gusto? And you know what I mean, don't you? Okay. Sa laing ilis gutanta, nining adlaw. Palihog abli ang imong Biblia. Dias Mateo kapitulo 6 versikulo 28. Matthew 6 verse 28. Now, diha sa naasoing teksto, ang atong Ginoong Jesucristo nagahisgot og bahig mga bulak, lilies of the field. Giunsa nila sa pagtubo, how they grow. Ang atong Ginoo miingon og nganong mabalaka man kamo sa inyong bisti. Tanawag yun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Si Ginoong Jesucristo mi-emphasize din bahin sa gitawag og logistical grace. By the way, ang adjective nga pulong logistical nagagikan kinis noun nga pulong logistics. Ug sa atong naibawan og logistics, kini mga pagsangkap sa mga kasundawhan, sama sa mga armas, bala, mga pagkaon, mga magsustinto kanila, samtang ato tingali sila sa natad pangubatan. So, ang pulong logistics, gibalhin kini ngadto sa adjective form niini nga nagulagway sa kasangkapan alang sa magtutuo aron sa pagsustinto kaniya dinhi sa yuta sa iyang pagkinabuhi ingon nga Kristohanon. So, si Ginoong Jesucristo dinhi mi-emphasize bahin ining logistical grace. By the way, ang logistical grace ikaunom kining pagsangkap sa Diyos alang sa matag magtutuo ni Ginoong Jesucristo. Kaya kung atong labason sa atong panumduman, ang Diyos adunay 7 ka mga Diyos tong pagsangkap o divine provision. Okay, ang usa nini mao ang Biblia. Ikaduha, ang pagkalabang makagagahon sa Diyos sa Espiritu Santo. Ikatulo, ang Diyos ng plano alang sa simbahan. Ikaapat, ang tukmang pastor magtutudlo. Ikalima, ang tinagong panimoyo, privacy, ingon nga sacerdote, privacy of the priesthood. Ikaunom, ang atong giingog logistical grace. O ang ikapito, ang espirituhanong kagawasan sud sa dapit nga may gahom sa Dios. Spiritual freedom inside the divine dynasphere.
ato ning ipadayon ugma. So ayaw sipyat sa pagsunod ni ining atong series nga pagtuon, bahin ni ining atong uluhan nga God's greatest gift to man. Okay? So magkita na sa kita ugma dinhi ning atong Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagtudlo ka na mong dugang kamatuoran nining adlaw. Labi na nining among topic nga among giduputan, ang imong labing dakong gasa ngadto sa tao. Salamat sa imong mga pulong, sa imong mga saad, ubani kami sa among pagpadayon sa paggamit nining imong kamatuoran ngadto sa eksperyensya namo sa among kinabuhi. Kining tanan na mong ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.